Ang usa ka maayong leader mga boss, makita ka na pinaagi sa iyang katakos mugiya ay iyang maginsakupan aron kini makahimo sa mga butang nga maayo o progresibo. Ang usa ka leader kabalo mo adjust, kabalo mo himo sa tanang butang aron makaplagan niya, aron makuha niya ang kinatibuk-ang kasing-kasing sa iyang mga ginsakupan. Kabalo siya mo pailin-ilin, kabalo siya mo sabot, kabalo siya mahatag sa dako niyang pasensya adto sa iyang mga ginsakupan. Dili nga mali lang perminti ang iyang makita, mali lang perminti ang nasa iyang unahunog sa mga mata. Wala na niya ginapanumbaling ang mga maayong nahimo sa iyang mga ulipon. Ang tinuod nga leader, dakog adjustment sa iyang sarili. Dili nga every time nga mapalpak kung sa katrabaho, dayon na dayon ug tulisok. Ang tinuod nga leader, dili problema ang ginatan-aw, kundi ang pag-asinso. Kung may problema, pangitaan og solusyon. Tabangan ang iyang mga ulipon, tabangan ang iyang mga trabahador, tabangan ang mga ultimo. Mudupa, kabalo mudupa, kabalo mo proteksyon iyang mga katawhan. Dili nga pag-abot sa panahon nga magkabulilyaso, talikdan ra. Tinuod nga leader, dakog kasing-kasing, dakog panglantaw sa iyang mga tauhan. Dili makasarili. Mo kanay tinuod nga leader.